mga bagyo kita dili matumba, sa mga gubat may kapasalitan ka. Pagkadako gayud sa iyang bunga, mga walay kapareha, mga kaluyata gibungkag na, aron matay kaniya. Sige, sige sayawe, sige, sige sayawe, ibahugyaw ang pagdaig sa atong Diyos nga hari. Sige, sige inukso, sige, sige inukso, ibahugyaw ang pagdaig. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahanaw ang tahanan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa ug agig pagsugod ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga maoy nagatiman og nagatagbo og nagtubag sa tanan nga mga hangyo sa imong makatawhan. Dios nga kanunay nga nangulo og nagtudlo sa matag usa namo ka kinabuhi, labi na gyud sa tanan nga mga magtotoo nga nagmatinud-anon kanimo, padayon kang nagbless kanila. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw na usab simo mga pulong, pagkatuon na usab simo mga mensahe, pagdawat na usab simo mga saan. Amahan Dios sa makagagahom, among gipangayo nga ang tanan nga makadungog makabati mahimong madinawaton simo mga pulong ug mahimong madinawaton sa mga pamaagi nga gikan kanimo. Bisan pa sa among pagsugod amahan hangtod sa paghuman ini, among gipangayo nga ang imong gahom magapamuhat, ang balang espiritu magapanarbaho sa matag usa namo ka kinabuhi. Dili kami mo mabalaka, dili kami o Dios mahadlok sa among giatubang krisis sa among kapanahonan karon, tungod kay ang imong mga pulog mga saad mulig-on man sa among pagtuo pagsalig kanimo. Amahan Dios sa makagagahom, amo kang pasalamatan nga magpanalangin ka na usab sa among kinabuhi ug sa tanan nga naminaw ug mamati sa imong mga mensahe ninintang na. Akong gideklara ang imong pagpanalangin kanila amahan, sama sa imong pagpanalangin pagtagbo sa pagatiman sa among kinabuhi. Ila usab nga masinatian ang imong gipasinati sa akong kinabuhi. Gimua kaming tanan nga matinud-anon sa imong mga pulong ug malipayon kami sa pag-apply niini. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good evening, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Ilabi na gyud sa ato mga kaigsuonan nga nagasunod sa ato nga programa. Pinaagi sa atong FM station 101.3. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Oras sa ato nga programa alas 8:25. Okay. Medyo dugay kong nagasugod mga kaigsuonan kay nagulat kog paniyapon. Unya nanyapon ko daan, unya nilakaw-lakaw pagyod. Exercise o sa kadali dayong isa ko ni atubang diri sa atong programa. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Sige, sige sayawe, ibahugyaw ang
Maayong gabi ni Genesis Sayon, maayong gabi og ni Junri Hoybia Francisco. Maayong gabi may pagpaminaw ni Gary Florisa. Maayong gabi pastor, maayong gabi sa tanan. Dalaygon ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Kinsa ang sangkapan sa Dios mo ni atoro nga hatagan og pagdagad sa atong panaguban. Maayong gabi may pagpaminaw ni LG Rodriguez Cades. Good evening pastor og sa imong pamilya og sa tanang naminaw. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Sa atong kalibutan, apan kita dili mabalaka. Sa mga bagyo kita dili matumba. Sa mga gubat may kapasalitan ta. Pagkarako kayo. Maayong gabi ni GPC Santiago. Good evening pastor sa imong pamilya. Kaunta ninyo igsuon. Request song pastor Gideon gikapoy pero mipadayon. Salamat pastor. Ana may kanta nga gikapoy pero nigpadayon. Ako nung pangitaon diri sa ako ang ato diri nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong Diyos nga hari. Sige ilukso. Sige ilukso. Ipahugyaw ang pagdayig. Nagpo sa atong Diyos nga hari. Ato tagan og pagtagad no ang request diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko nga awit naguluhan gikapoy apan ni padayon. Kikapoy ng akong kalap. Maayong gabi ni Ayan Umulon. Maayong gabi pastor, o maayong gabi sa tanang Christ Reform PDL sa Lapu-Lapu. Og maayong gabi may pagiguban ni Brother Baltasar Condino. Maayong gabi ni mo diha Brad Baltasar. Og ni Albert Dinoyo, maayong gabi pastor og sa imong family. God bless. Maayong gabi ninyo diha Gao Albert. Kumusta mo diha sa Malabuyo? Sa dagong Maayong gabi ni Mime Dalo. Good evening Pastor Wasing from Davao City. Si Junri Hoybia Francisco. Shout out ko sa akong wife nga naminaw apil sa akong kilid pastor. Ninduta no niya holding hands pagyod. Nagunit pagyod sa Biblia. Pagka ninduta malipay ang Dios mga igsoon nga makakita siya ang mga katawhan. Labi na gyud sa tibok pamilya malipay naghiusa o naghari ang iyang gugma. isa ng akong mga tuhod mo hunong. Maayong gabi may pagkiguba ni Brother Josepino Paran. Shout out sa akong wife. Okay. Ningon ni Josepino Paran. Good evening Pastor Gideon og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo. Jesus, God bless Pastor. Oy, God bless ninyo tanan Brother Josepino Paran. Si LJ Rodriguez request kong song Pastor ayaw pagluya-luya. Mayong gabi may pagpaminaw ni Mi Darby. Good evening Pastor. God bless. Ang Dios magapanalangin. Magpabilin. Doon na may mga pangutana. Kung wala may mga pangutana, okay ra gyud. Ato ang sugdan na pila ka minuto mga igsoon nga ang atong programa. Ano ang ato ang hisgutanan nga mga pulong. Si Mi is Odarbe. Good evening Pastor and God bless you. Ang Dios magpanalangin. Ikaw ang hinungdan nga ako mo padayon gihapon. Gikapoy pero mo Ako ang gidasig ang tanano sa pag-share sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Labi na gyud sa mga kaigsunan nga dili na sila maka-inultulpod mong grasya ang ako sa pagbisita sa atong programa. Tungod kay usahay magusub-usub pud ang ato ang oras tungod basta sitwasyon no nga kinahanglan po nga kanang mag-adjust gyud. mo padayon. Maayong gabi ni Annalyn Tundag, maayong gabi ni mo diha Pastor. Ilabi na sa ato ang Ginoo. Salamat sa Ginoo bisan akong gipamati. Makapatigi hapon ko sa pulong sa Ginoo. Pray for me Pastor para sa akong kaayuhan. Ang Dios mag-aayo kanimo Sister Annalyn. O pasalamati ang Dios sa iyang pag-ayaw sa imong balatian. Ayon kayang imong Maayong gabi ni
matod pa ni Ginilyn Ibanez. Good evening, Pastor. God bless your program. Mayong gabi no ni GPC Santiago o sa tanan nga mga kaigsunan nga gisharean sa pulong sa Ginoo. Kalma lang ta, mayong gabi ni Axel Antukia. Mayong gabi, Pastor. Shout out, Pastor. I'm watching from STI MIP sa Uno, Lapu-Lapu City. Mayong gabi ni Axel og ni Rochelle Kapasinggit. Good evening, ang Dios magapanalangin. Dalay ko ng Dios magapadayon sa pagpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Ikapoy pero mo padayon, kayang imong gugma dili mapakyas sa matag luhaw kasakit. Mayong gabi ni Okay ni Andrea Villanueva. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo. Naka-timing yun ko sa imong live. Si Kalma lang ta. Mayong gabi, Pastor Gideon. Kumusta mo diha? Salamat sa kanunay pag-atiman nimo namo sa mga mensahe nga among gikinahanglan, Pastor. Naghatag namo og kayuhan. Kay salamat kayo sa Ginoo sa ihang pagpanalangin kanimo. Sa mga gubat may Okay, dalingon ng Dios magpanalangin sa matag usa. Mayong gabi may pagpaminaw ni Dai Fortuna Donaire. Good evening. Mayong gabi, Pastor Gideon, dalaygon ang Dios kay naka-live na pod ka, Pastor. Request kog awit Makalangit Milagroso. Kay si Jean Nari Sumapong. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Sige, dalaygon ng Dios. Naka-live gyud ko mga kaigsunan kay ang tinuod kagabo ganina mag-live unta ko. Unya kay paghuman ako ligo, unya ako magpamahaw, naamay ni burot sa ako ang kuan kanang dapit sa akong lagos nga kanang ni burot nga dugo. Nya kanang murag nagpanit ra siya pa. Wala lang po na ako wala na po na ako buslot kalitrag umol sa kanang baba nako human akong kaon niya ako ang duda basig katutong akong gikaon nga gahi ba niya natandog siguro ako ang kanang naasbabaw nga unod-unod niya ni kalit man noon og burot. Wala ra sad ko makuyaw kay wala ra man ko gibati. Sakit lang istorya, sakit lang itulon og laway, unya sakit ra pod ibuka kay ni bukdom sa kalit. Mura bitaw kanang naluto siya. Nya salamat sa Ginoo karong hapon gabi paglantaw nako. Okay naman, wala naman siya pero naara gyapon sakit gamay. Pero at least makatarong ko nag-istorya. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Jean Sumampong og mayong gabi ni Joel Katakutan. Mayong gabi, Pastor Gideon og sa imong pamilya. Si Kim Inobio Larissa, mayong gabi. Mayong papaminaw si Madeline Ahida Antonio Bundaon. Mayong gabi, Pastor, og labi na sa atong buhi nga Dios. Watching from Pakwan, La Libertad, Negros Oriental. sa atong Diyos nga Mayong gabi ni Roses Rich. Good evening, Pastor. Sunod na ko imong live, Pastor, for 36 PM diri sa Dubai. Nananday ka sa Dubai, Sister Roses Rich. Ampingan, kumusta mo diya sa Dubai? Ang Dios magapanalangin kaninyo. Mayong paghiray-hiray o pagpaminaw o paharuhay ni Sister Josephine Vicente Diaz Talibon, Bohol. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Rinalyn Espartero. Pastor, prayer request sa kayuhan sa akong bayaw para sa operehan sa bukol sa heart diri mi karon sa hospital. Ang Dios maghatag kumpletong kayuhan niya, ang Dios magapanalangin sa imuhang bayaw. Si Jorlan, mayong gabi Dante Favol, mayong pagpaminaw. Niya mayong gabi po, Pastor, makapaminaw na pod sa pulong sa Ginoo. Paliw patukar anak balik na. Kana lang, Pastor. Kim Inovio Larissa, mayong gabi, Pastor, og nakapaminaw ra jud sa live. Mayong gabi may pagpaminaw ni Sister DT Alsola. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ang Dios magapanalangin sa tanan. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanan nga mi-share og mi-replay sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Angelina Enero. Mayong gabi, Pastor, o sa imong pamilya, si Susan Iroy. Good evening, Pastor. Good evening, Abilito. Good evening, Pastor. Sa tanan, kay igsuunan, kay Kristo. Dalay ko ng Diyos magpanalangin mga kaigsuunan at ta sa paghisgot sa mga pulog mga mensahe sa Ginoo. Ato ning hisgutan mga kaigsuunan. Usa ka pulong mag-ingon ta nga atong gikinahanglan. Ato gayod nga gikinahanglan sa atong panahon. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuunan kining kinsa ang sangkapan sa Dios. Kinsa ba ang sangkapan sa Ginoo? Ang pulong sa Dios nga ato karong paghisgutan mga kaigsuonan mabasa diha sa libro ni Pablo sa Pilipos. O ablihi inyong Biblia mga kaigsuonan diha sa Pilipos 4. Pilipos 4 nya sugdan nato pagbasa diha sa bersikulo 15. Kining Pilipos 4 mga kaigsuonan, dunay duha ka konteksto dinhi sumala sa maayong balita Biblia. Una, mga pahimangno. Ikaduha, pasalamat alang sa gasa. Diri sa 15 mga kaigsuonan hangtod sa bersikulo 16. Ingon dinhi sa ug ato ning disuhon sa 20 no 20. Sugod 15. Nasayod kaayo kamong mga taga Pilipos nga sa pagbiya ko sa Macedonia o sa pagbago sa pag-upang gisangyaw ang mayong balita. Walay laing simbahan nga nakigambit kanako pinaagi sa paghatag o sa pagdawat gawas kaninyo. Dili lang kay kausara ako ninyo padadi o ginabang sa dihang nagkalisod-lisod ako didto sa Tesalonica. Dili kay gasa ang akong gipangita, kundili ang bunga nga makapabulahan kaninyo. Nadawat nako ang tanan og sobra pagani. Sangkap na ako sa tanan nga akong gikinahanglan. Karon nga nadawat ko na pinaagi ni Epaprodito ang tanan ninyong mga gasa. Sama kini sa usa ka humot nga halad sinunog. Ngadto sa Dios usa ka halad nga makapahimot kaniya. Og ang tanan ninyo nga gikinahanglan sumala sa nahimpay niyang bahanti diha ni Kristo Hesus. Og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Hesus. Mga igsuon kini maong mensahe naka-address nis mga Kristohanon sa Pilipos. Ang gisultihan ni Apostol Pablo niini mga magtotoo. Ang mga magtotoo sa Pilipos mga kigsunan kung imo ang tan-awon sa ato ang gibasa, nakakaton gyud sila sa gibilin nga mga mensahe o gitudlo nga mga pulong ug mga pamaagi sa Dios kining pagtabang. Ang tinuod si Pablo miingon siya nga dili na gyud unta siya kana bitawng wala siya magkinahanglan og hinabang. Ang nakapalipay ni Pablo mga kaigsunan kana bitawng ingon siya dinhi sa atong gibasa diri sa bersikulo 18. Ingon siya dinhi nadawat ko na 17, dili kay gasa ang akong gipangita, kundili ang bunga nga makapabulahan kaninyo. Nadawat nako ang tanan og sobra pagani, sangkap na ako sa tanan nga akong gikinahanglan karon og nadawat ko na pinaagi ni Epaprodito ang tanan niyong mga gasa. Nya ingon siya dinhi nga kininyong mga gasa sama kini sa humot nga halad nga makapahimuot sa Dios. Og sunod ani nga mao nga mensahe gideklara dayon ni Pablo diri sa 19 og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin nihang bahandi diha ni Kristo Hesus. Ang tanang mga bahandi naghingapin sobrang sobra
og kini diha kang Kristo Jesus. Kini mo ay atong tutukan mga kaigsunan sa atong panag-uban niining maong programa nga naghisgot kinsa ang sangkapan sa Dios. Mga igsuon, daghan gyud nga sa atong panahon karon, daghan kaayo nga nagampo, daghan kayo nga naghangyo ug pangayo sa Ginoo nga, Ginoo, tagbo ako sa akong mga gikinahanglan. Ayo ako sa tanan akong mga balatian. Tabangi ko sa tanan akong mga kalisdanan. Pero atong nasinatian kaniadto bisan ako sa akong pag-alagad, moingon kong pero tungod kay dili malikayan nga murag kana bitawng mas mabugatan ta, mobati tag kabugat tungod kay murag walay tubag. Usahay gani maka pangutana gani ko kaniadto sa dihang mubasa ko niining libro sa Pilipos. Labi na gyud aning gilitok ni Apostol Pablo. Ingon siya nga, og ang akong Dios magsangkap sa tanan nga inyong gikinahanglan. Tanan nga gikinahanglan. Suplayan sa Dios. Tagbuon sa Dios. Usahay makapangutana ko mga kaigsunan, para ba nako ning maumensahe? Apil ba ko niini? Tungod kay dunay mga panahon mga kaigsunan nga sa akong pag-alagad sa Ginoo kaniadto, nagay mga kalisdanan. Sa relasyon, labi na gyud sa kahimtang panginahanglanon. Sa diha nga ako ni siyang gipamalandungan kaniadto, og pabili na akong gipamalandungan hangtod karon. Kini mong mensahe alang ni sa tanang mga magtotoo nga nagpakita nga ang Dios nga tong ilagaran ready, andam, dili ulahi siya nga musangkap. Kanunay siyang musangkap nga dili ka maulahi. Apan ang pangutana mga kaigsunan, kinsa ang sangkapan sa Dios? Kinsa ang tagbuon sa Dios mga kaigsunan? Ikaw ba? Sila ba? Kabalo ba mo mga kaigsunan nga ang gipakita nga sulat ni Apostol Pablo ibin sa ubang pang mga apostoles o mismo sa atong Ginoong Jesucristo, kung maghisgot gani ang pangutana kung kinsa ang sangkapan sa Dios, ang ipakita sa Biblia mga kaigsunan, dili og dili tanan magtotoo makasinati sa mong saad. Dili og dili tanang magtotoo. So buti pasabot, dunay magtotoo nga sangkapan, duna po'y magtotoo nga dili masangkapan. Ngano man? Di ba ang Dios hustisya? Di ba ang Dios makiangayon? Di ba ang Dios maluluyon, mahinatagon? Tinuod, mahinatagon ang Dios, pero dili niya gubon ang iyang mensahe. Dili pod siya malimot sa iyang mga pamaagi. Mahinatagon ang Dios, matinud-anon ang Dios, pero dili ngadtos tanang mga magtotoo. Buti pasabot dili tanang magtotoo makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios, sa pagkamahinganatagon sa Ginoo, dili tanan. Ang saad sa Dios o ang gideklara ni Apostol Pablo nga ang Dios, ang akong Dios magsangkap sa tanan nga inyong gikinahanglan mga kaigsunan, kini maong saad giingon kini ni Apostol Pablo, gideklara kini ni Apostol Pablo, timan ini, gideklara kini ni Apostol Pablo ngadto sa mga maginghatagon, ngadto sa mga kana bitang
Manggihatagon. Ikaduha, sa mga taong matinud-anon. Ug ang ikatulo, ngadto sa mga seryoso nga nag-alagad kang Kristo. So kung ikaw mga igsoon, kanunay kang malipayon nga mupaambit, kanunay kang malipayon mga kaigsuonan, nga kanabitawng Kristohanon ka nga nagpakabana. Uy, nindot kayo kanang Kristohanon nga magpakabana. Ang pulong nagpakabana, dili selfish, dili kanabitawng sarili ra ang giuna. Ang tao nga dunay kinaiya nga magpakabana mga kaigsuonan, kana bitang dili niya kalimtan ang unsay para iya, para sa pamilya, para sa tanan. So diha sa sulat ni Apostol Pablo ato ning klarohon mga kaigsuonan, kay dili tanan gyud magtotoo sangkapan sa Dios. Dili ta pwede nga muingon nga ako na. Dili na pwede na to nga angkonon kung kita mismo dili pareho sa mga taga-Epeso. Ang taga-Epeso mga kaigsuonan, kung imong lantahon, maghisgot gani og paghatag og hinabang sobrang sobra. Ang gipakita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, sobra pa ang tanan nga iyahang gidawat gikan sa mga taga Pilipos, sobra pa sa unsay iyang tinuod nga gikinahanglan. Diha giklaro nga naghingapin og way nakulang kang Pablo. Og gideklarada ni Apostol Pablo nga miingon siya og ang akong Dios magsangkap sa tanan nga inyong gikinahanglan. Sa miagi na to nga live mga kaigsuonan, dunay mga siguro na ay mga hunahuna nga naipag kanabitang gusto nga mo komentaryo nga moingon nga, Pastor, dili man ikaw may muhatag sa imong kaugmaon, ang Dios man. Tinuod na, sakto na siya. Muhatag ang Dios sa kaugmaon sa tao kung ang tao misunod, mibuhat sa pamaagis Ginoo. Nya dili man tanan magtotoo. Ibin sa akong kinabuhi mga kaigsuonan, ako moingon gyud ko nga usa ko nga nakasinati nga layo kayo ang panalangin sa Dios. Layo kayo ang kanabitang kanang akong gipangandoy, akong gitanguha. Layo kayo og lisod kaing kabuuton. Pero kabalo ba mo mga kaigsuonan, sa diha nga ako'y mga naumol nga mga pangutana sa akong kaugalingon sa dihang nagbasa ko sa mga bersikulo nga naghisgot nga ang Dios magtatagbo, ang Dios magtatabang, ang Dios tigpanalipod, ang Dios anda muluwas, ang Dios mutabang, ang Dios musupply, ang Dios ready nga musupply sa unsay gikinahanglan sa tao. Sa dihang mabasa nako ng mga bersikulo ha, doon na dayon mga pangutana nga mahimugso. Nganong wala man kini mahitabo sa akong kinabuhi? Nganong ang akong mga ginikanan, ang akong pamilya inani kalisod? Nganong wala ko kapadayon og eskwela high school ni sayo ko nga miundang. Pasalamat ko nga naay tao nga gigamit ni Lord para makahuman kog eskwela sa high school. Nag-working student ko. Kabalo ba mo mga kaigsuonan, ang tanang mga pangutana nato, kung ato lang yung hatagan o pagtagad ang Biblia, walay pangutana nga dili matubag. Kana kung abli ang ato ang kasing-kasing, abli atong una samtang magbasa tas Biblia. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, walay pangutana
nga dili matubag kung magbasa kag Biblia. Kana kung ang imong una-una, ang imong kasing-kasing giablihan para sa presensya sa balang espiritu. Kaya ang balang espiritu, mga kigsunan, siya ang mo pasabot nimo. Siya ang mo pasabot nato. Siya ang mo agni nato. Siya ang mo tabang nato. Ang tubag sa mga pangutana sa akong kinabuhi, nganong layo kayo ang panalangin? Nganong layo kayong pabor sa akong kinabuhi kaniadto? Tungod kay wala na ko unaha ang Dios. Lisod nako ang paghatag og adlaw oras sa Ginoo. Nya ang tao nga kana bitawng dili gusto nga moduol sa Ginoo og dili mohatag og oras panahon para sa Ginoo bisan gani sa pagbasa sa Biblia, haskan daghan nag rason. Number 1 nga rason sa tao, busy. Kung ikaw na nga kanunay kang busy, wala kay panahon tinuod nga mubasag Biblia, pakigsulti sa Dios, sultihan ti ka. Ang imuhang kahimtang karon, maunay ako na sinatian kaniadto. Layo kayo ang tabang sa Dios. Layo kayo ang pagsuplay o pagtagbo sa Ginoo. Pero sa dihang manghihatagon ka, mga igsuon, para sa Ginoo. Moingon kung para sa Ginoo, ang uban moingon, kwarta na sad. No. Kabalo ba mo? Ang tinuod nga pwede nimo ihatag sa Ginoo, time. Time raman ang kulang sa kasagaran tao. Daghan nga mga tao naningkamot, nangayo, nangandoy. Nihangyo sa Ginoo, Lord, panalangin ko. Siga pangayo pero wa kay time sa pagpaminaw niya. Siga pangayo pero wa kay time sa pagpakigsulti sa Dios. Mas nakigsulti ka sa imong mga barkada, mga kaila, o mga tao, o sa imong cellphone mismo, tuwa ka nakaisulti. Unya, tuwa ka nangayo sa Ginoo panalangin. Mura ka anang tao, mga kigsunan nga, nangutang ka diha ng tindahan na, pero kung naa kay ikapalit, adto ka sa laing tindahan. Mga igsuon, usag yun sa kulang yun sa tao, kanang dili siya makahatag og time ni Lord. O kasagaran na ba sa tao nga dili kahatag og time ni Lord, mga kaigsunan? Daghan kay rason. Unya iyang patuohon ang iyang kaugalingon nga mura siya tinuod gyud, unya balido kay iyang rason. Inana ba ka? Yang klase nga Kristohanon? Sultihan ti ka. Bisag moingon pa ka nga ayaw paghukom, Pastor Gideon. Tao ra ka. Yes. Pero sultihan ti ka. Kung dili nato unahon ang Dios, dili nato hatagan ang Dios, kana bitang dili ta maging hatagon sa Dios, para sa Dios, sa time, mga igsuhon, bisag magbuntag pa kag pangayo, muharay gyapon ang kalisod. Samot na kung naa na sa krisis nga sitwasyon, sama sa atong panahon karon. Kabalo mo, mga kaigsunan, ang tinuod, ikaw ra may gihulat sa Dios. Ako ra may gihulat sa Dios. Kanus ata muhatag sa atong kaugalingon, kanus ana to ablihan ang kaugmaon para sa atong kaugalingon. Ang tinuod nga Yahweh, nas ato ang pagsugot sa Dios. Nas atong pagsurinder ngadto sa Ginoo. Kay daghan kay mga taong nagtuo pero dili sila makasurinder even sa time para unta ni Lord. Sila ra gyapon nagbuhat og kalisod sa ilang kinabuhi sa unahan. Sila ra gyapon naghatag og kalisod. Nahimong lisod ang kinabuhi sa tao tungod ra pod niya. Munang
ang pangutana kung kinsa ang sangkapan sa Dios sa wali ni Apostol Pablo, sa sulat ni Apostol Pablo sa Filipos Kapitulo 4, ang giklaro diha dili tanang magtotoo. Ang gisulatan o gihatagan ni ining mga mensahe katong mga magtotoo nga naa sa Filipos nga manginghatagon. Unya ang ilang paghatag sobra-sobra pa. Unya ang ilang gihatagan alagad sa Dios. Naghago, nagtudlo, nagsakripisyo para isangyaw ang pulong sa Ginoo. Pero ang mga tao nga dili taga Pilipos, mga magtotoo nga dili manghihatagon, daghang kay na sila og kanang kusog kay nang mangwinta. Dayong dali kay nang magduda. Niya dali po nang manghukom. Niya dali kay nang moingon, ayaw pang hukom pastor. Pero kung sila'y pasultihon, dali kayo po di ay makahukom. Moingon dayon nga padungog-dungog man. Si Apostol Pablo, mga igsoon, kung imong lantawon ang sulat ni Apostol Pablo dinhi, ingon sa dinhi nga, dili lang kay kausara ako ninyo padad-i. Kinabang. Sa dihang nagkalisod ako sa Tesalonika, dili kay gasa ang ako ang sa dihang nagkalisod-lisod sa Tesalonika, dili lang kay kausa lang nagpadala ang mga taga Pilipos ngadto kang Pablo. Unya kung imong lantawon kini mga igsoon, mismo ang taga Pilipos nakakita nga si Pablo wala magkalisod. Kaya ang tinuod mga kaigsuonan, kabalo ba mo? Ang tinuod nga tao nga magtotoo nga na ay kasing-kasing nga maging hatagon kanang maging hatagon kayo, dili na mang-interview. Dili na moingon nga kanang pastor, Brad, kanang kumusta man ka diha? Wala kay kuan diha pastor. Dili na sila mang-interview. So kinsa ang sangkapan sa Dios? Kini ako gining giklaro o giklaro gini sa Biblia. Ako gining giklaro sa pagsulti dinhi nga dili lagi tanang mga magtotoo makasinati aning pagtagbo o pagsangkap o pagprovide sa Dios sa tao. Kay dili tanang magtotoo nihatag og time para ni Lord. Kanunay rang trabaho, ay lang una-una trabaho. O niya kung naa gani sa ilahang balay, dili pod trabaho, naara pod sa bisyo. Ang uban naara pod sa cellphone. Sige ra og lantaw og kuan. Mga pelikula, salida. Abi ninyo mga kison sa ako ang time, nakukuhaan tinora og akong time murag nabahin-bahin gyud siya kay kinahanglan kong ma-exercise. Nya bisag init ako gyud nang tuyoon gyud akong lawas og mubulad jud og init. Unya dili man pod ko pwede nga kana bitawng maguna ko, alkansi ko og maguna. Gani naglala ko og lubi, dahos lubi. Kay gigama na ko og mga pugkaran para doon ako'y magamit sa maglisod kog adjust akong mata. Murag nag-adjust pa ko sa ako ang kuan kana eyeglasses. Kay malipong ko og maglantaw og dool, nya mulantaw na po og layo, lantaw dool, layo. Pero kung mutindog ra ko, di ra gyud ko mabuyod. Muna nga ako arang lakaw-lakaw o kahagi. Ako ang gibuhat, ako ang gitabangan akong kaugalingon, akong gitrain akong kaugalingon, akong kanang giampingan gyud kanang naghimo ko ring, naghimo ko og kanang basketbulan. Dayong mao nay akong buhaton, magpauntol-untol ko kanang naiinit. Pero kabalo ba mo mga kaigsonan? Yes, about paglingkod sa pagbasag Biblia, tinoda.
murag akong gi-adjust. Pero kabalo ba mo mga kaigsunan, usay mo ingon ako asawa, daghan lagi kag una bes. Maglantaw ko nimo, daghan kay kag una. Kay maila ra gyud kuno sa ako ang kuan kanang kahimtang sa akong naong. Kung wala man, dili man daghan ang akong giuna-una, usara. Mensahe ni Lord. Una-una ko nga mga bersikulo nga diin ko gitabangan ni Lord. Maguna-una ko nga kana bitaw malipay ko sa gibuhat sa Ginoo sa ginabuhi. Kay kini mga bersikulo nga ako ang giuna-unaan. Usahay mo anak ko nga dugay na gyud kay nako ning nadunggan. Dugay na nako ning nabasa. Nya gani dinhin ako nagpractice pagwali. Samtang nagpractice ko gwali, mao na ni akong gigamit ning maong bersikulo. Pero sa kanugayan nako ning na-apply. Kanang giingon diha sa Mateo Kapitulo 6:33, sa kandaghana ng mga tao nga nakamemorize ana. Apan labaw sa tanan, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios o pagkinabuhi uyon sa ingkaubuton o tanang butang idugang ra kaninyo. Ang problema mga kaigsunan, daghang mga tao naglitok ana, nagbasa ana, nagmemorize ana, pero kutob lang sa baba. Unaha, pero dili gyud mahitabo. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan, dili nato kalimtan ang atong Ginoo mga igsoon, dili magud siya limbungan, dili siya mailad, dili siya nato maululuhan. Nga moingon ta nga, Lord, ikaw gyud akong hari, ikaw ang akong Dios, ikaw ang ako ang dalangpanan. Sa paglitok na to anak mga kaigsunan, ang Dios nakailan na kung namakak ba ka or wala ka kasabot sa imong gisulti. Timan mga kaigsunan, ang atong Dios dili siya sama sa taong mauluuluhan. Nga mauluuluhan lang nimo ba nga moingon ang tao nga gwapo lagi ka kaayo. Moingon ka nga gwapa lagi karon. Amurag muluag pud ang imuhang kasing-kasing. Murag mugaan sad siya, amugaan sad ang tao. Kung ikaw ingnon nga gwapa lagi ka kaayo karon, gwapa lagi kayo ka, nya gwapo lagi kay ka, buutan lagi kay ka, murag pug kag maahat lagi pagkabuutan, murag maahat kas pagka kanang murag makapangutang lagi ka para ikapalit nimo kanang mga pangnosnos sa imuhang naagtang. Kaya nga naman, kasagaran ang tao maululuhan. Pero ang Dios, ayaw kalimti. Dili na to siya maululuhan. Dili na to siya pwede nga kana bitawng daig-daigon. Kabalo ang Dios, kakita ang Dios kung ato ba siyang gidaig o wala. Sa paglitok na to nga, ikaw ang akong hari. Wala na ilain. Ikaw ang akong Dios. Ikaw ang akong giuna. Uy, ang Dios nasayod na ana. Ang Dios nakabalo na ana. Dili siya sama sa tao kung imong daygon murag muable dayon siya og pabor. Nga kung gamay hangyo nimo, di kabalibad. Ang Dios kung imuhang daygon or daig-daigon lang, imong ulu-uluhan, nga Lord, abi nimo ikaw gyud akong hari, ikaw gyud akong giuna, ikaw gyud akong ni simba gyud ko, ikaw gyud kanang gibuhat na ako ang tanan. Sa daling istorya, gibuhat na ako ang tanan. Kabalo ang Dios kung naaranas imong baba or tinuod ba na nga imong gikinabuhi. Kabalo ang Dios, sayod siya kung basi ang Ginoo imo rang last option. Lisod kayo makita
sa imong hunauna kasing-kasing. Nga ka na mo ingon, apan labaw sa tanan, unaha. Kinsa ang makasinati? Kinsa ang sangkapan sa Dios? Katong tinuod nga mga tao, nga dili lang sa baba o dili lang sunahuna, nga giuna ang Dios. Mao bitaw na nga sa imong pagtuo karon, sa akong pagtuog, sa imong pagtuog, sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Ikaw, ako, kitang tanan, maoy gihulat sa Dios. Kung mulihok bata, mubuhat bata o dili. Kung nangandoy ka o kaugmaon, ikaw mo'y gihulat ni Lord. Buhata ang mensahe ni Lord. Ayaw lang paminawa. Ayaw lang katuni. Buhata. Og sa imong pagbuhat, ayaw ikumpara ni bisan kinsa. Pwede nimo nang gamiton agig pag-challenge sa mga tao. Pero ayaw ikumpara ni bisan kinsa. Mga igsoon, sa atong panahon karon, grabe na ang lisod. Grabe na kataas ang mga palaliton. Lantaw ko ganina sa balita, kay kanang mo lantaw maguta og Facebook mga kaigsunan, mukalitrag sapaw ng mga balita. Ang GMA ganina nag-live, TV5 man siguro to live sa impeachment ni, sa hearing sa impeachment ni Vice Sara Duterte. Unya human, sibaw kayo ang mga balita nga naghisgot sa kahimtang sa ato ang lana, sa krudo, sa gasolina. Naghisgutan kung pila ka milyon ka baril or kagalon ang makonsumo sa tibok Pilipinas sa usa ka adlaw. Nya ni post day na ni sunod day ng mga presyo sa mga palaliton. Grabe. Ang manok pertinang taasag presyo. Sa una murag 200 naman tong kapin. 240 sa retailer na siya. Pero sa wholesaler mura og 220 kapin. Usahay 210 ana. Pero karon paglantaw na ako sa cellphone, 324 ang kilo. Unya, ang sweldo sa trabahante, wala. Kung ang imong pamilya dunay upat, unom, mupalit ka ka kilo, kulang sa pamahaw. Unya, di na paigo ang sweldo karon alang sa pamilya. Kung usara ang nagbagtrabaho, like example, ang asawa dunay bata nga giatiman, bagong nanganak baka karon, yan napay gipa-eskwela, nya ang gatrabaho banara, yan napay gipa-eskwela. Ang sweldo sa usa ka trabahante sa usa ka adlaw dili na paigo. Maghisgot sa gitawag sudan ra ang hisgutan. How about sa plitis mga bata? Snack sa mga bata. Short na daan. Kung sa usa ka pamilya usaray magtrabaho. Pero kabalo ba mo? Bisag short ka pero dili na nimo maoy gamiton. Dili ayaw tuguti nga maunay imong gamiton para dili ka kahalad ni Lord. Para dili ka kahatag ni Lord. Lord, short kong oras. Di ko kahatag ron nimog time.
Ang imong nahuna, ang imong kasing-kasing na nas kabalakan, na nas kalibog, na nasa kakuyaw, unya, di na may makatabang. Ang Ginoo mga kaigsunan, musulay kung kinsay tinuod nga kasaligan sa iyahang panalangin. Buti pasabot, before siya musangkap, sulayan usa ka. Timan ini siya mga kaigsunan o gayaw ni Kalimti, before ang Dios mo sangkap sa tanan nga unsay imong gikinahanglan, sulayan una ka. Like sa kuang kinabuhi. Sa panahon nga sige ko og basa sa Biblia, dito na ako nasabtan nga. Kining kalisod nga ako ang nasinatian, pwede ni daghan ang mga hinungdan ani. Siguro tungod ni sa ako ang walay ko dili seryoso sa pagpangalagad, nya kulang sa pagsunod sa mga pamaagis Ginoo, o kaha na ako sa time nga gisulayan ko ni Lord. Pero unsaon pod pag-ingon nga, unsaon po pagkasiguro nga gisulayan ko ni Lord? Kung ako mismo nakakita nga dili ko matinud-ano ni Lord. Kung dili ko matinud-ano ni Lord, unsa may kapuslanan na sulayan pa ko? Unang dito na ako na sabtan nga dili ko angayan nga moingon nga sulayan ko ni Lord. Kinsa man kuno ko nga sulayan ni Lord nga dili man gani ko kasiligan sa gamay. Di man gani ko kahalad na sa Ginoo. Kay maunay akong kasagarang irason kulang. Kulang kog time, busy ko sa time, busy tanan, dili ko ka hatag og time para ni Lord. Unya main ko basi gisulayan ako ni Lord. Mga igsuon, ang tao nga sulayan ni Lord, katong tao nga nakita niya nga kasaligan. Mao bitaw na niingon diha sa Lucas, tan-awa diha sa Lucas kapitulo 16. Lucas kapitulo 16 mga kaigsunan, ablihi diha sa kapitulo 16 nya basaha diha sa 10. Kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busakon kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi, niining kalibutan na kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. Ug kon dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mo hatag kaninyo sa mga butang nga inyo. Mao na nga dito na ko na sabtan mga kaigsunan ko sa Ginoo nga daghanang mga tao nga kana bitawng nagpa-accept ba kanang muangkon nga Kristohanon, muangkon nga gisulayan ra gyud ko ani sa Ginoo, padayon lang. Unya para madasig kunuhay ang atong kaugalingon mo ingon ra pud ta nga gisulay ra ni, padayon lang gyud ta. Angayan ba kang sulayan sa dagkong butang? Nga bisan sa gang may butang, di kakasaligan. Gamay pagani kayo ang imuhang income, ang imuhang trabahoonon, ang imong panginahanglanon, ayaw na lang pagpangandoy pa og daghan pang panalangin. Dili naman gani kakamanid sa gagmay panalangin, unsa na ka kung dagko na ang iatag sa Ginoo. Mao na nga kinsa man ang suplayan o sangkapan sa Dios. Number 1, katong tinuod nga mihatag ni Lord. Katong tinuod nga walay laing giuna kundi ang Dios. Ikaduha, ang sangkapan sa Dios katong mga taong kasaligan. Ang pulong nga kasaligan naghisgot na sa gitawag kana bitawng kaantigong mudumala. Ang tanan miingong kaantigong mudumala. Mudumala una sa tanan sa iyang kaugalingon. Kaantigong mudumala sa iyang pamilya. Uy, tanan bang Kristohanon o mga magtotoo kaantigong mudumala sa pamilya? Dili.
Ang uban diha, wa pagani matarong pamilya, nangita naglaing pamilya. Tinuod na. Wa pagani matarong ang pamilya, ang mga anak ni umol naglaing pamilya. Ang nahitabo nagpuyo-puyo. Unya mangayo pa kag panalangin. Wa man gani nimo matarong ang tanan nga naa nimo. Wa man gani kakahatag sa Ginoo og time para unta malipay siya, para unta mga kaigsunan mahalaran nimo siya. Kanunay ra man gani tamo, kanunay ra gay kamo ingon nga busy ko Lord. Saon man apiki, mahal na kay gasolina, iapil pa man gani ng gasolina og rason at ubangan sa Ginoo. Usa may pagtuon nimo sa Ginoo? Tao nga maululuhan ra nimo? Unya mo ka Lord. Pilipos kapitulo 4, Lord. Giwali ni Pastor Gideon. Ingon si Pablo, ang akong Dios magsangkap sa tanang nga inyong gikinahanglan. Kabalo ko Lord, galaom ko nga imong panalinginan. Ayaw na lang paglaom. Masakitan ra ka. Ang tao nga tinud-anay nga naglaom ug angayan sang maglaom, katong tao nga dunay gibuhat. Katong tao nga mihalad sa Dios. Giuna ang Dios. Sa imuha, inigsulyo nimo, giuna nimo ang Dios. Inigmata nimo, giuna nimo ang Dios. Kung maghisgot kag supply, naghisgot na kwarta. Kay kung imong lantawon sa atong panahon karon ang gipakita sa Biblia, ang nagatbang ang Dios ug ang kwarta. Pero ang subo lang, daghang kay mga taong nagtuog Dios, giuna ang kwarta, giulahi ang Dios. Dapat unahon nimo ang Dios. Kay siya'y makahatag og kwarta. Siya'y makatabang og makaprotehir sa kwarta nga naa nimo. Unsaon man pagproteksyon ang Dios, kung ikaw mismo di ka tigong mo dumala sa kwarta nga naa nimo karon. Unsaon pagproteksyon ang Dios kung ikaw mismo dili ka antigong mo dumala sa kwarta nga naa nimo. Ang tao nga dili ka tigong mo dumala mga kigsunan, kasagang irason, mahal, taas ang gasolina. Murag lisod na kayo ang paghalad, lisod na kayo ang paghatag para ni Lord. Kay taas na ang gasolina. Gamay rag sweldo, mahal na ang palaliton. Tapos mo ingon ka nga Lord, panalangin ko. Kabalo ba mo mga kigsunan nga nung gitudluan ta nga dili ta dapat mabalaka? Kay usa kani kapagbati manggod nga dili makapalipay sa Dios kanang mabalaka ka. Kay kana magong kabalaka, maghari ana pagduduha. Kung ang kabalaka mga kigsunan magsugod na puyo sa imong kasing-kasing, mawagtang ang imong pagsalig ana ni Lord. Kung wala na kay pagsalig sa Ginoo, may posibilidad nga ang imong pagsalig sa Ginoo ibalhin nimo sa pagsalig kung unsay naa nimo karon. Trabaho, negosyo mo na imong unahon. Mo na imong pabugatan. Kaysa pag-alagad unta nimo sa Dios. Igo ra kang nagtuo nga ang Dios mo'y tag-iya sa tanan, ang Dios maoy tag-iya sa tanan, siya ang provider. Igo lang kang masayod ana, pero dili nimo na masinatian. Kay kinsa man ang makasinati o kinsa may sangkapan sa Ginoo, siya nga tao nga nagtuo, nga nihalad ni Kristo, nihalad sa Ginoo. Giuna ang Dios, giuna ang Dios mga kaigsunan. Sunod, kasaligan. Ang sangkapan sa Dios mga kaigsunan, kanang kanunay nanugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ang tanan nga naniya iyang gitugyan sa Ginoo mga kaigsunan. Si David dunay sulat diha sa libro sa Salmo. Salmo kapitulo 37 o niya naas 25. Ingon siya dinhi. Salmo 37:24.
Karon, tigulang na ako. Apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa mga taong matarong nga nagpakilimos. Sa tanang panahon, manggihatagon siya og magpabaylo sa uban og ang iyang mga anak mahimong panalangin. O niya, naata na. Sa tanang panahon, maghihantagon siya. Samot na sa panahon para sa Ginoo. Kay giuna gunato ang Dios. So ang tao nga makasinati nga ang Dios musangkap, ayaw ni kalimti. Katong tao nga magtotoo nga tinud-anay nga naghari si Kristo. Giuna niya si Kristo, mihalad siya para sa Ginoo. Tanan. Sunod, kasaligan sa gamay butang. Kaduha, kanunay ay katulo nanugyan kanunay sa Dios. Kinsa man ang tao nga makapanugyan kanunay sa Dios? Katong taong tarong. Katong taong matarong. Katong mga tao nga tarong. Ang taong matarong, mga kaigsoon, naan say prinsipyo. Dili na mo apil-apil sa kalihukas kalibutan. Dili na mo apil-apil sa mga bisyo. Nya ikaw, wala kay bisyo. Muna nga, tanawa ragod, ang taong wala, dili pasagdan sa Dios, sangkapan sa Dios, bisan gani ang iyang mga anak. Ingon si David nga, wag gyud ko kakita nga, kini mga tawhana, nangayo, kani mga tawhana, nangayo donation, kani mga tawhana, gikan sa akong pagkabata, hangtod karon tigulang nako. Wala ko kakitag mga tao nga matarong nga gipasagdan sa Dios. Unya, pwede na nimo ang kunon nga matarong ka. Pwede na to nang ang kunon matarong mi Lord. Pero gipakita ni David unsay mga ilanan sa taong matarong. Una, sa tanang panahon manggihatagon siya. Buot mga kaigsunan, ma-short kag sa dili ang paghatag kanunay. Sa tanang panahon, ay naimota pa diha sa tanang panahon. Ang taong matarong, ang taong nanugyan kanunay sa Dios, manggihatagon. Ang pulong manggihatagon, inani ni siya. Mao gyud ni akong gitudlo sa akong asawa. Kung moingon tabis manggihatagon, o niya ang atong gamiton ng atong ikapo. Like example, naay mga magkilimos or naay mga taong mga kinabang. Ya dili mga alagad ni Lord. Dili mga alagad. Niya maingon ka, akong ingnan ako asawa, maingon ka nga ato ning ihatag, di mo puni atoa. Ya kung ato ning ihatag, dili man di ay na atoa, anong magpatuga man taghatag? Ay na lang. Di gyapon ta i-bless. Kay kasagaran mga igsuon, inani ni ang Kristohanon nga dili kay luto. Speaking about paghatag, dugay ng Kristohanon pero kana bitang nagkat-on og management, gitawag og money management. Okay. Mura og kanang yes, ako nang nasinatian sa una. Nagtigom ko kung ikapulo. Unya, naamay mga tao nga labi na sa nagdala pa kog FM radio sa Cebu, grabe ka Sibaw, Salite, sa Bohol, grabe ka daghana kong listener sa Bohol. Yan ang yung mga taong muhangyo. Nya dili lang kay igo rang manawag, muduol pagyud, muanha pagyud sa istasyonan. Ako mo'y pangitaon. Siyempre, ako mo'y ilang nadunggan. Nya dili po ko magpakoreing nun nga naa. Dili po ko magpakoreing nun unsay wa, unsay naa. Musulti gyud ko unsay gipial sa Ginoo. Nya doon ang mga panahon nga, pastor, kanang muhangyo kog plite, pastor. Di man kumuhatag. Samtang di kabalo akong asawa.
Ngano man, mulakaw ko, wabi ko'y kwarta. Ang kong kwarta, gikan na sa kamot sa akong asawa. Siya mo'y gitagag hiya sa pagmanage. Tinuod na. Kaabag ang asawa sa bana. Unya, kung ang asawa buutan, ingon si Solomon, diha sa panultihon 31, ilhanan sa asawa nga buutan, timan ini. Ayaw ninyo kalimti. Ang ilhanan, kung ang asawa buutan, ang ilanan mauni. Ang bana, magmauswagon kanunay. Kung miuswag ang... Okay, balik na, no? Balik na ta. Sorry, nimpilit yun akong signal gamay. So muna nga akong gibuhat mga kaigsonan, akong usahay kanang naamit, yes naami na imuhangyo, muadtog yun misa kanang kamiran duha. Bis kanang ato ang tabangan. Katong bag-o pa akong asawa, bag-o pa siyang nagkat-on sa pagsunod og ikan na po, moingon siya nga, na po ratong ihatag, ato rata mo kuha. Time pa ka nang, wala na siya magtudlo na to. Wala na siya maghago na to. Kanang atong kwarta mismo. Dili na to ilabda na ikan na po, kadili man na to Para na mas mga tao nga, naghago, nagsakripisyo. Kabalo ba mo sa dihang nagsugod ko ana? Sultihan ta mo mga kaigsonan, wag gyud ko pasagdahin ni Lord. Muna ka nang akong ikanapo, dili na ko na basta-basta ihatag. Dili na ko na basta-basta ipakaon. Kay dili na ko Para nas mga tao nga nagsakripisyo sama nako, nga nagwali ug nagtudlo sa pulong sa Dios. Dili po ko moingon nga nagwali man ko, pastor man ko, ako rin kaon sa kanapo, ako rin gasto, no. Dili na natawag ka na pulo. Unya mo yung ko, Lord, panalangin ko. Wa ko'y angay mangayo sa Ginoo og panalangin. Kon wa ko mubuhat sa pamaagi ni Lord. Og maupo na ako gisulti nimo. Mangayo kag panalangin ni Lord, wa kay angay. Ngano man, dili nimo mailad ang Dios. Labaw nang dili maulo-uluhan, maulog-ulogan nimo ang Dios. Kay ang atong Dios dili ug dili malimot sa mensahe nga gisulat diha sa Biblia. Ang tanang taong matarong timani di pasagdan sa Ginoo. Unya ilhanan sa taong tarong o matarong atubangan sa Dios. Mangging hatagon sa tanang panahon. O sa gingon diri sa Salmo 37, versikulo 25, ingon siya dinhi. 26, sa tanang panahon manggihatagon siya og magpabaylo sa uban og ang iyang mga anak mahimong panalangin. Wow. Imong mga anak nahimo ng panalangin? Basig dili sad ka manghihatagon. Kay damor kang manghatag, damor man kang iblas imong mga anak. Muna muingon ko mga kaigsunan, muingon gyud ko nga nasabdan ako ang pamaagis Ginoo. Ang Dios makahimo sa pagtabang, pagsupply, pero ikaw mo'y mutabang, muhatag, mubuhat para sa imong kaugalingon. Ang Dios naghulat ra kung kanus-a ka mo lihok. Ang Dios nag-offer nga mangayo ka, hatagan ka. Pero before kahatagan, imo nang pangitaon. Sa imong pagpangita, kanunay nimong isalig ni Lord. Manukto ka, Lord. Wa ko'y mahimo kung wala ka. Munang ka ng Mateo City City, di na pwede nga bulago ng tulo. Dili kay pwede ra ka moingon, Lord, ari ra ko, mangayo ra ko puro. Kay nindot kaayo ng mangayo ra, Lord. Unya sa may giingon diha, pangayo hatagan, pangita makakaplag, panuktok kay ablihan. Sa dihang mangayo ka, pangita
Sa dihang mga mangita ka, ayaw salig sa imong abilidad, ayaw salig sa imong unsay naa nimo karon. Saligi ang Dios. Manuktok ka niya, Lord, unsa na po'y akong buhaton? Dili na pwedeng bulagon nimo ng Mateo City. Munang ako karon sa inyo ang kinabuhi, pwede ko mangutana. Kaya ba sa Dios muhatag ka? Or kaya ba sa Dios? Kabalo ba mo mga kigsunan sa parte sa Dios, kayang-kaya sa Dios. Pero ang pangutana, ikaw nga klase nga tao, angayan ba kang tabangan sa Dios? Angayan ba ka nga kanang piyalan sa saad sa Dios? Gusto kang panalangin, pero wala ka mo salig sa Dios. Nangandoy ka nga panalanginan sa Ginoo, pero nagbagulbul ka. Nagnegatibo ka. Sa panahon makadungog kag paghalad. Sa panahon makadungog ka og labi na gyud ka napulo. Kadaghanag yung mga Kristohanon, mga kaigsuonan nga. Murag naglagot ang naing kanapulo. Tinood na Daw na ko listener dere. Permiro nagpadala na siya og 1,000. Dahil 1,000 kapin. Isa pastor, sugad ko naminaw sa imong programa. Bless gid ko. Tinood na. Dili ni ako sulti-sulti lang. Igo ra na akong gihatod o voice out dere sa tong programa. Iyang testimony. Sukad ko nun siya nga naghatagan sa Ginoo. Isa pastor, gibless ko ni Lord. Di ko malimot, murag 1,000 kapin. 1,000, 2,000, 3,000. Wow. Ngano man, ang prinsipyo sa Dios mo ni, gusto kang kasaligag dako, i-manage ang gamay. Kanang word, i-manage ang gamay, ayaw sa kalimti. Kay kung dili nimo siya, kung imo siyang kalimtan, unya, nagpatuo ka nga, kasaligan ako Lord, mangay nako. Bisa di pa ka mangayo kung tinuod kang kasaligan, piyalan kas Ginoo. Unang kung gusto kag panalangin, unaha si Lord, ayaw kalimti ang Dios. Unya, katuni nga kasaligan ka unsay naa nimo. Ang tao nga kasaligan sa gamay mao ni, dili niya gamiton ang gamay nganong dili siya musimba, nganong dili siya mualagad or mubuhat or muhatag sa Ginoo. Kaya ang tinuon nga dili kasaligan, haskan daghanang rason. Saon man Lord, kabalo ko nga makasabot jud ka. Gamay man, short man akong sweldo. Napa ko'y bayran ng utan. Napa ko'y gihulat nga, kabalo ba yung ka Lord nga, nako'y gihulat nga akong gi-order sa TikTok. Nya, usahay, ang tao murag na anad na ana, magsige na lag-order sa TikTok. Unya, gamiton na yun ang rason Lord, na napo ko'y bayranan sa TikTok. Unya, dili lang usa ko muhatag, ika na pulo Lord oy. Total, wala man puna siya pasagdi nimo. Giprovidean mapuna sa Ginoo. Tapos mo ingong ka Lord, panalangin ko. Wa kay angay. Inana ko sa una. Nganong mo yung kung wa kay angay? Wa ko'y angay? Kay inana ko sa una. Kay maunay ako na sinatian. Useless ang pagpangayog panalangin kung ako mismo di kaantigong mudalas panalangin. Dili kaantigo nga mumanid sa panalangin. Wa man gani ko kamanid sa unsay naa nako, samot na kung na ako'y panalanginan. Gusto ka suplayan? Pero wala kay gitugyan ni Lord. Wala nimo itugyan sa Ginoo ang tanan. Kanang word pag panugyan kabalo mo, usas pinaka minsay ana trust. Pagsalig sa Ginoo, di man ko kakatugyan sa Ginoo kung di ka kasalig. Ang tao nga misalig sa Dios, mibuhat sa minsay sa Dios. Gusto kag milagro, pero wa ka mo alagad.
giuna nimo ang trabaho. Pag gani ka makigsulti sa Ginoo niya, mangayo kag milagro. Alagari ang Dios. Tinuod kining kalisdanan o krisis, kagutom, kamahal sa palaliton, dili lang ni bag-o. Ako naman ning giwali dire sa atong programa mga kaigsunan, haskang pagka daghan ang kagutom na nasinatian sa mga katawan sa Dios. Dias Biblia mga kaigsunan pagkadaghana nga kung usay kagutom nato karon nga atong nakita, grabe ang ilang nasinatian nga kagutom. Saynan ka kato ato ang nadunggan nga wali sa Samaria nga ang mga anak giluto nila para makalabang ra sila sa kagutom. Unya ang hari mikisi sa iyang bisti, agig kanang kaguol kasubo. Pero ang gigamit sa Ginoo katurang mga sanlahon, mga taong sinalikway pero putli kasing-kasing. Mana nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, ayaw ipakita sa taong putli ka, ipakita sa Ginoo. Ayaw ipakita sa mga tao nga Kristohanon ko, ibandilyo ni mong Kristohanon ka, maginghatagon ka, nagatagan kag ing kanapulo, no? No need na. Musulti lang ka para pagdasig sa tao nga kasaligan. Mayong gabi ni Anali, ingon anak ko sa una pastor, naundang ra nako kadto na kadungog ko nimo, mao nga ako karon na nagyod maayong resulta. According nimo pastor, maayo nga dako kayo nako pasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Agi ka ni Sister Anali. Murag schoolmate yun ako ni dili murag schoolmate nako ni siya sa Negros Oriental State University. Tung nag-college pa mi. Nya sa una sige ra kog kabulingit. Kay manilihig ko niya driver man pug ko sa mong din. Kay upat gud ako giworkingan. Sa campus na ko'y allowance. Unya sa din ana bugoy allowance. Sa amo ang advisor naapog ko'y allowance. Nagworking po ko specialist. Ako'y tigtambol sa mga punong sa kanang pispan sa mo ang kuan. Diha sa mo ang duol sa mo ang eskwelahan. Grabe akong trabaho sa una. Pag uli na ako sa bukid kay mohangyo ko sa akong papa, kay na ako'y project nga 4,000. Project na mo amplifier. Pag-amon mi sa mong maestra og amplifier, ngayo ko ni papa og 4,000. Unya na amang ko'y 2,000 ato, uy 1,000 ka pinalang kulang. Kabalo ba mo mga kaigsunan kanang bais? Abot sa moa? Sayo ko buntag ana magbike ra ko. Kayo ako ikapliti. Kung na ako ikapliti, makuhaan po ang ako ang igpalalayt og kuan kanang project. Bike ko nako. Bike. Nya aron dili ko kayo hago kanang sayo ko mo sugod bike. Kay gikan sa bais mo agi pa kog tamiso dayong chipuin, gikan chipuin, banmil, plangging, dayong plangging, takalan, arsiris, amoa, dayong amoa na malas-malas. Barangay Santo Niño. Pag abot dito sa amo ang balay, nihangyo ko ni Papa, Pa, tagay kog 4,000. Nya na, wa ko magdala at kato ako ang 2,000 kapin, wala na ko nagdala ra kog igong ay allowance. Naunsa man pod nga. Ang ako ang tuo ato nga iariya ni Papa ang baka kay namo nabilin nga baka usa. Unya namdag ko ito'y baboy usa ka bukpap si Papa gi galam. Karon kay nag-eskwela man po si Papa ag high school. First year high school si Papa. Ako mutikang na kog third year college.
Nya si Papa, kila ko maguna-una atong murag balikan lang na ako gahapon mga kaigsunan, murag magsagol ako ang pagbati. Murag muhilak, murag masuko, murag maglagot, murag maluoy, parang inana bitaw. Kay imbis ako'y mangayo, ako na nooy ni hatag. Kaya na po di siya project sa high school niya, wala ko no siya yellow pad. Ako na siya kapalit, nihatag na lang kong 200. Niuli ko mga kaigsunan o ako'y dala. Bahay ko maayo, paugat yun, bahay. Pasalamat ko nga, inig-uli na ko kay dulhog naman sige. Gikan og banmil, sige raman ang gadulhog. Dulhog yun, papakusog kong maayo. Baik. Na akong kinabuhi sa una. Pero ako pasagdahi sa Ginoo. Sa dihang nakabasa kong Biblia. Kaya ako nakita mo ni, akong gipamalandungan pag-ayo. Ang hisgutan sa Biblia kung igo rang paminaw og basahon, useless ang tanan. Dili makatabang ang pulong pagtuo kay ang tinuod nga pagtuo naa kay gituohan sa Biblia nga imong gibuhat. Daghang kayo mga panahon sa akong kinabuhi mga kaigsunan nga angtod karon muingon ko nga siguro dili lang iyong siguro tinuod nga nakitaan sa Ginoo akong sakripisyo. Taas kay kog pangandoy sa akong mga ginikanan. Pero ulahin naman, wala na may ikatabang sila. Wala na sila ikabaligya. Wala na sila ikaprenda. Dili pod ko mangandoy nga, di pod ko mo sugot nga mangutang sila para sa akong pag-eskwela. Dili og dili ko hit na ko ang utang. Kay ang akong mama ug papa sa panahon nga mangutang sila, kanang naagyod sila panahon nga di sila ka kuan nga mangutang gyud sila kay dili kay katong working nako. Wala na ko ni undang kog trabaho ato. Trabaho nako. Ani undang nako eskwela dahil nagtrabaho nako. Sometimes usahay muhila ko nga magtan-aw sa naong ni mama. Muinat tong iyang mata, mutulo iyang luha, magdagan-dagan kay manghulam, manguhag porsentuhan. Nya mo na ako mga pangutana kaniadto. Nganong inani kalisod ang akong pamilya? Nga akong papa pastor, nagtudog Biblia. Ang tudgi nanginteres ko ba? Grabe ko ka-interes sa Biblia. Mao di ay. Si Papa, yes ako, kami mga anak, bisan kamong mga anak diha, kung kanang bitang anak ka nga kaantigong mukartiyo, ay maniid ka. Kamong mga anak diha nga naminaw karon, ulitaw man og minyo bagbagong minyo. Kung kabalo kang mo kartiyo, makit-an mo na kanang kusog kang maniid. Ako mayon ko sa akong pagpaniid sa ako ang mga ginikanan kay gusto gyud ko makakaton. Wala gyud sila magtudlog ikanapo. Kay wa man pud sila maghatagan og ikanapo. Kay kabalo man ko unsay presyo, pilay presyo sa baka. Kanang magbaligya silang baka, magbaligya silang kabaw, magbaligya sila og mga hayupan, magbaligya sila gyuta. Kabalo ko pilay presyo. Unya kabalo ko kung asa pa ingon ang kwarta. Wala gyud ingon nga kani para ni Ginoo, wala. Unang dito ko nakatugkad nga mo day ming nagkalisod. Nya mao day kong lisod pug ko. Pero sa diha nga gipangayo na ako sa Ginoo, Lord, tabangay ko nga akong kasing-kasing malipay nga muhatag ug mubuhat sa imong mga pulong. Daghan kayong nag-offer mga kaigsonan, human ko nga kana bitaw nihalad ko dito sa simbahan, nihatag ko sa pastor, daghan nag-offer. Ang ni-offer number 1 ang akong amo, katong akong giworkingan. Inya insik pag yun,
Nya imagine na ang insect mga kaigsunan, grabe guna katihik. Pero diris ako muingon gud ang akong amo, John, ayaw huno na nga trabahante ka namo. Huno na nga pamilya ka namo. Paeskwelahon ti ka. Nagsabot mi si sir nimo nga paeskwelahon ti ka GUV. Pero gidalaman ko sa Ginoo sa Norso, Negros Oriental State University. After sa ako ang schooling, nakabalik pag ko nila. Gipa-drive ko nila. Nahimo kong family driver. Nya sa punto nga muraog ka ng ang akong trabaho dili na bitaw nila mabayran. Ang mismo ang akong amo miingon nga, John, ipa-apply ti kag mas dako og sweldo. Kay dili ko ka hatag og sweldo sa imong trabaho. Kay ang akong among nahatag ni sir para ra sa murarag boy. Ang imong nakatunan og ang imong unsa ka na karon dili na mi ka afford kung amo gyud ang sweldohan. Na ako'y kaila nga makasweldo og mas labaw pa sa akong isweldo nimo. Nya gisweldohan ko nila 5,000 sa una, dako na kay ng 5,000 sa una. Nya gihatag ko siyang kaila. Gisweldohan ko nila og 9,000. So taas kay inat. Ikag 5,000, 6,000, 3,000, 7,000, 8,000, 9,000. Nya anytime makabisita ko sa ilaha. Hangtod nag-eskwela kog Bible School. Daghan kay offer sa akong kinabuhi. Perti daghan na. Nya damor kong nagtuon sa Biblia, damor ko nga makabantay o nakakat-on nga dili tanan offer angay dawaton. Mga igsuon kanang mo manamilit ako sa kuang programa, atong programa no kay murag ni dugo siguro ko ang kuan. Akong gams inani siguro kanang murag init siguro ni sa akong baba niya. Na irritate siya ba pagkaon ako gahi. So dalaygon ang Dios, magapanalangin ka natong tanan ako nagtuo nga naamoy nakuha og nasabtan sa pulong kong kinsay sangkapan sa Ginoo, dili tanang magtotoo. Ang sangkapan sa Ginoo, una, katong giuna niya ang Ginoo. Giuna niya ang Ginoo tanan. Katong tao nga kasaligan sa gamay. Katong tao nga kanunay nanugyan. Mataro nga tao. Bisag unsa pa na kalisod o kagutom, timan dili pasagdan sa Ginoo. Kunya daghan kay itang makit-an nga mga example di sa Biblia. Sama sa kinabuhi sa byuda, sama sa kinabuhi ni Jose. Sama sa panahon ni Elias, ni Eliseo, haskang pagdaghan ng mga tao diha nga ato ang mapanaminan. Nya grabe ang ilang kagutom pero wa sila pasagda sa Ginoo. Unang kung gusto ka nga mauna imong sinatian, ayaw pagsalig sa imong trabaho, ayaw pagsalig sa imong income, ayaw pagsalig sa imong negosyo. Saligi ang Ginoo. Kung muyong kang nagsalig sa Ginoo, buhata ang naas Biblia. Kay mo man yung mga taong tinuod nga nagsalig sa Ginoo. Muyong kang nagsalig ko nimo Lord pero wa gani kay nakatunan sa Biblia. Magsalir ng imong pag-ingon nagsalig nga dili man sama sa tao ang Dios nga ato rang mailad, nga ato rang malimbungan, nga ato rang maulog-ulogan. Dios siya nga nasayod. Ang tao nga tinuod nga nagsalig sa Ginoo, nagkat-on sa Biblia, mingdawat sa iyang pamaagi ug nagkinabuhi niini. Munang ang tao nga mataro nga tinud-anay nga nagsalig, maging hatagon sa tanang panahon. Ug mao nay bansaya sa imong kaugalingon. Mao nay diha nimo mansuhon ang imong kaugalingon. Sultihan ti ka, i-bless lagi ka. I-bless lagi ka. Layo ra nang pila ka tuig, i-bless ka.
Dunay kabag-uhan, dunay kausaban ang imong kinabuhi. Pauswagon ka. Salig lang. Amahan na mo nga Dios sa makagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat aman sa imong mga mensahe. Dulot sa among kasing-kasing ang imong mga pamaagi. Siluhi kini sa balang espiritu, Amahan. Sa pangalan ni Jesus, walay makakuha o makakawat ni ini. Amo kining ikinabuhig, amo kining sundon. Kay kining tanan gikan kanimo. Og salamat sa imong panalangin kanamo. Ako makigsunan nga nakaroon sa nagkalay mga lugar dapit sa kalibutan. Tagay sila kadasig sa pag-share ni ini. Ngadto sa ilahang pamilya, sa ilang isig ka magtotoo, bisan pa sa ilahang mga amigo ug mga amiga. Ug labi na gyud sa ilahang pamilya. Malipayon sila nga mo share ni ini. Giimo silang iblas samtang sila magahimo ni ini. Samtang kay mamahulay mga tulog. Uban ni kaming tanan. Padad-e ang ako mga kaigsunan sa imong gamanang mga anghel. Mo'y magabantay magatiman. Sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan sa akong programa. Atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga sa inyong kinabuhi. Gauban ang Ginoo. Ayaw kalimti ang iyang mga mensahe. Buhata. Di kapakyason sa iyang mga saan. Kini yung igsuon, Pastor Gideon, manamilit na sa atong nga programa uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi ko. God bless o good night. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon